Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mubarog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 96 years old nga lolo nga si Isabelo Lauri Sr. ug sa akong 74 years old nga inahan nga si Nanay Kunsing nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo niining taknaa, please turn with me to Romans chapter 6 verse 5 hangtod sa verse 10. Ang giingon dinhi, tungod kay kung nahimo kitang kauban niya nga susama sa iyang kamatayon, maingon ana man usab kita diha sa iyang pagkabanhaw. Nasayran nato nga ang atong kanhing pagkatawo kauban niya nga gilansang sa krus, aron ang lawas nga makasasala mawad-an og epekto, ug aron dili na kita magpaulipon pa sa kasalanan, tungod kay ang namatay gipalingkawas na gikan sa kasalanan. Apan kung kita namatay nga kauban ni Kristo, nagatuo kita nga mabuhi usab kauban niya. Nasayran nato nga si Kristo nga nabanhaw gikan sa mga patay dili na mamatay pa. Ang kamatayon wala nay paghari diha kaniya. Tungod kay ang kamatayon nga gikamatian niya, iyang gikamatian diha sa kasalanan sa makausalang. Apan ang kinabuhi nga iyang gikinabuhi diha sa Dios. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Sa makausap pa mga kaigsuunan, gilarawan ni Apostol Pablo ang atong pinasahi o katingalahan nga panaghiusa diha kang Kristo sukad pa sa katapusang bahin sa chapter 5. Nakaambit kita diha sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw. Mao nga daghan kaayog unod kining pagtulun-an ni Apostle Paul. Sumala sa atong nakatunan ni adtong miaging semana diri sa unang bahin sa chapter 6, gipasabot ni Pablo ang kinaiyahan sa atong posisyon diha kang Kristo. So kasagara manggod mga kaigsuunan ang pagsabot sa mga magwawali niining bahin sa kasulatan mura og subjective, sumala sa atong nasinatian. Apan ato nang napasabot ni adtong miaging semana nga wala gidescribe ni Pablo ang atong kasinatian niini nga mga bersikulo, kundili ang atong posisyon, unsa ang atong napanag-iya diha kang Kristo. Now pagkahuman nga gilatag ni Apostle Paul ang pundasyon sa atong posisyon diha kang Kristo, gidescribe ni Pablo ang application sa atong kinabuhi sa verse 11 and onwards. Pero niining opening nga mga bersikulo sa chapter 6, nagpadayon si Apostle Paul sa paglarawan sa pinasahi nato nga posisyon diha kang Kristo. Ug sumala sa atong nakita na niini nga section mga kaigsuunan, gipasabot ni Apostle Paul nga si Kristo namatay gikan sa sala, dili lang alang sa sala. Ang but ipasabot niini mga kaigsuunan, gisakbit si Kristo pagawas gikan sa pagdumala sa sala. Gumikan sa atong panaghiusa diha kang Kristo, namatay kita gikan sa pagdumala sa sala. Ang kamatayon ni Kristo nahimong atong kamatayon or giisip nga atong kamatayon. Romans chapter 6 verse 3 ang giingon dinhi, wala ba ninyo mahibaw-i nga kitang tanan nga nabautismuhan diha kang Kristo Jesus, mga nabautismuhan ngadto sa iyang kamatayon. Now unsa man ang punto ni Apostle Paul dinhi?
Ang punto ni Apostle Paul mao nga ang bisag unsang pagtuis or pag-abusar sa grasya ingon nga lisensya aron kita magpakasala, kana nga pagtan-aw napakyas kana sa pagsabot sa atong posisyon ingon nga magtutuo sa atong Ginoong Hesukristo. Unsa man ang atong posisyon, wala nay pagdumala ang sala bato kanato. Wala na kita nahailalom sa pagdumala sa sala. Namatay na kita gikan sa pagbulutan sa sala. Romans chapter 6 verse 4. Busa gilubong na kita nga kauban niya pinaagi sa bautismo ngadto sa kamatayon, nga kung giunsa nga si Kristo nabanhaw gikan sa mga patay, pinaagi sa kahimayaan sa Amahan, maingon man usab nga kita makalakaw diha sa bag-ong kinabuhi. So mao na ni ang atong posisyon diha kang Kristo. Unsaon man nga ang usa ka tawo namatay na gikan sa pagbulutan sa sala, magpadayon pa sa pagkinabuhi niini. Dili kini ma-reconciled matud pa ni Apostle Paul. So gidescribe ni Apostle Paul ang atong pagkahiusa diha kang Kristo. Dili ang atong kasinatian kundili ang atong posisyon. Diha kang Kristo, namatay kita gikan sa pagbulutan sa kamatayon, gikan sa pagbulutan sa sala. Ang kamatayon ug ang kasalanan wala na nagdumala kanato. Diha kang Kristo, naluwas na kita gikan niining tanan. Karon sa atong teksto sa verse 5 hangtod sa verse 6, gipadayon ni Apostle Paul ang iyang argumento. Sa versikulo 5 mga kaigsuunan, gipahinumduman na usab kita ni Pablo nga sama nga si Kristo gamhanan kaayong gibanhaw gikan sa pagbulutan sa sala ug sa kamatayon, kita usab gibanhaw. Romans chapter 6 verse 5. Tungod kay kung nahimo kitang kauban niya nga susama sa iyang kamatayon, maingon ana man usab kita diha sa iyang pagkabanhaw. So hinaot nga nakita nato kini. Ug sa bersikulo 6, gilarawan ni Pablo ang kinaiyahan sa atong daan nga pagkatawo or karaan nga pagkatawo. Gitawag sa English og old man. Naglarawan kini sa atong kanhing kinabuhi diha kang Adan, the old me, the old you. Gidescribe ni Pablo ang kalainan ni Adan ug ni Kristo. Diha kang Adan, ang atong kinabuhi kaniadto, kinabuhi sa pagpakasala, kinabuhi nga gidumalaan sa kasalanan. Kadto nga kinabuhi wala na. Gumikan kay anaan na kita diha kang Kristo. Ang old man namatay na kauban ni Kristo, gilansang na o gilubong kauban ni Kristo. Diha kang Adan, nahigugma kita sa atong sala kaniadto, nagpadayon kita sa pagpakasala. Mao kadto ang nagdescribe sa atong kinabuhi sa una, sa atong kinabuhi niadtong wala pa kita diha kang Kristo. Apan sa atong Ginoong Hesukristo, namatay na kita gikan sa pagdumala sa sala. Ang old man, ang daang pagkatawo, ang kabahin nato nga anaa kang Adan, namatay na, gipatay na sa balaang espiritu. The old man was captivated by sin o gidumalaan sa sala. Giluwas na kita sa Ginoo gikan sa pagdumala sa sala. Gisakbit na kita sa Ginoo gikan kang Adan o gipahimutang na niya kita diha sa atong Ginoong Hesukristo. Now sa atong pagpamalandong niining taknaa, atong sabton kining gihisgutan ni Pablo sa verse 6 nga body of sin or lawas sa kasalanan, or better translated as lawas nga adunay kasalanan. Unsa may buot ipasabot niining body of sin. Lisod kaayo kining sabton. Gumikan kay dunay mga theologians nga nag-ingon nga kining phrase nga body of sin nga wala na kuno kanato karon, mao kuno kini ang old man or daan nato nga pagkatawo. Mao kini ang posisyon ni Augustine, ni Luther, ni Charles Hodge, ni William Shedd nga sinonym ra kuno kini sa giingon ni Pablo nga old man. Ang uban usab nga theologian nagpasabot nga figurative kuno kini, mura og sumbingay nga ang but ipasabot niini
ang kinatibuk-an nga kabug-aton sa sala or ang kinatibuk-an nga masa sa sala nga gi-destroy na diha sa atong Ginoong Hesukristo. Mao kini ang posisyon ni Origen, ni Chrysostom, ni John Calvin ug ni Robert Haldane. Pero mga kaigsuunan, ang tinuod gayod nga pagpasabot niini mao nga ang gihisgutan ni Pablo, ang atong lawas, literal nga lawas, ang atong unodnon nga lawas, ang atong physical body nga adunay sala gihapon, bisan pa karon nga Kristohano na kita. Kining pulo nga soma sa Greek language or lawas sa Bisaya pa, gigamit kini ni Pablo sa makadaghan nga higayon sa chapter 6 ug sa chapter 7. And every time nga gigamit kini ni Pablo, ang iyag yung bot ipasabot mao ang atong physical nga lawas. So walay rason nga ato kining i-interpret og lain nga meaning gawas sa physical nga lawas. For example, Romans chapter 6 verse 12. Ang giingon ni Pablo, busa ayaw ninyo paharia ang kasalanan sa inyong lawas nga adunay kamatayon, aron masunod ang mga kaibog niini. So this is really talking about the physical body. Ug haom kini sa kinatibuk ang konteksto sa chapter 6 hangtod sa chapter 8. For example, Romans 6:13, ang giingon dinhi, ug ayaw usab ninyo ihalad ang mga bahin sa inyong lawas sa kasalanan, ingon nga galamiton sa pagkadautan ngadto sa kasalanan. This is talking about the parts of our physical body. Romans chapter 6 verse 19. Nagaingon ako karon sa pamaagi sa tawo tungod sa kahuyangon sa inyong unod. Tungod kay kung giunsa ninyo sa paghalad ang mga bahin sa inyong lawas, ingon nga ulipon sa kahugaw ngadto sa labaw ug hilabihan pagayod nga pagkadautan, karon man usab ihalad ninyo ang mga bahin sa inyong lawas, ingon nga ulipon sa pagbuhat ug matarong ngadto sa pagkabalaan. Again, ang meaning niini mga kaigsuunan, physical nga lawas. Romans chapter 7 verse 17 hangtod sa 18. Apan karon dili na ako ang nagabuhat niini, kundili ang kasalanan nga nagpabilin diri kanako, tungod kay nasayran ko nga walay maayo nga nagpabilin diri kanako, nga ang but ipasabot diri sa akong unod, ang pagtinguha sa maayo ana kanako, apan dili ko kini mabuhat. Again, physical body ang but ipasabot ni Pablo niini. Romans chapter 8 verse 10, ang giingon dinhi, ug kung si Kristo anaa kaninyo, ang lawas patay tungod sa kasalanan, apan ang espiritu buhi tungod sa pagkamatarong. Romans chapter 8 verse 11. Apan kung ang espiritu niya nga nagbanhaw kang Hesus gikan sa mga patay, nagpabilin diha kaninyo, siya nga mibanhaw kang Kristo gikan sa mga patay, maghatag usab og kinabuhi sa inyong mortal nga mga lawas, pinaagi sa iyang espiritu nga nagpuyo diha kaninyo. Romans chapter 8 verse 13. Tungod kay kung magkinabuhi kamo sumala sa unod, mamatay kamo, apan kung kamo pinaagi sa espiritu magapatay sa mga buhat sa lawas, mabuhi kamo. So unsa may but ipasabot ni Pablo sa dihang iyang gihisgutan ang atong mortal nga lawas, ug gitawag niya kini ingon nga lawas sa sala. Kining phrase nga body of sin or lawas sa sala, naghisgot kini sa sala nga nagpuyo pagihapon sa atong physical nga lawas. Kining atong physical nga lawas mao kini gilumluman sa sala mga kaigsuunan, bisan pag Kristohano na kita. Yes, giluwas na kita sa Ginoo gikan sa pagbulut-an ug pagdumala sa sala ug sa kamatayon. Isip Kristohanon mga kaigsuunan, gidumta na nato ang sala, maglikay na kita sa sala, apan ang kamatuoran nagpabilin usab nga ang sala galumlom pagihapon sa atong lawas. Mao gani nga ang Kristohanon gira gubat kanunay ang kinabuhi sa matag adlaw. Sa una niadtong wala pa kita diha kang Kristo, wa man tay pakabana sa sala, ga-enjoy kita sa sala, nalipay kaayo kita sa sala. Apan karon gumikan kay bag-o na ang atong kasing-kasing, gibag-o na sa Ginoo ang atong kalag, ang sala wala na nato gihigugma kundili ato nang gidumtan.
Giluwas na kita sa Ginoo gikan sa pagbulutan sa sala, mao nga naglikay na kita sa sala. Apan ang kamatuoran usab nagpabilin nga ang atong unod, ang atong lawas gilumluman gihapon sa sala, mao nga kinahanglan kuno nato nga pildihon, matud pa ni Apostle Paul. Niadtong si Adan nakasala, naapektuhan ang kinatibuk-an sa iyang pagkatawo, lawas, kalag ug espiritu. Maingon man usab kita, ingon nga mga kaliwat ni Adan. Ephesians chapter 2 verse 2 hangtod sa verse 3. Nga kanhi ninyong gilaktan, sumala sa lakang niining kalibutana, sumala sa pangulo sa kagamhanan sa kawanangan, sa espiritu nga karon nagapanglihok sa mga anak sa pagsupak. Kitang tanan kanhing nagkinabuhi taliwala niining mga butanga, diha sa mga kaibog sa unod, nga atong gibuhat ang mga tinguha sa unod ug sa hunahuna, ug kita kaniadto kinaiyanhon nga mga anak sa tunglo, sama man usab sa uban. Kaniadto kadto mga kaigsuunan, I'm talking to fellow believers in the Lord Jesus Christ. Ang tinuod nga Kristohanon adunay kabag-uhan, makaistorya gayod siya sa kalainan sa kaniadto ug sa karon. Niadtong giluwas kita sa Ginoo, gibag-o niya ang atong kasing-kasing, gibag-o niya ang atong kalag, nabuhi ang atong patay nga kalag. Ang atong hunahuna karon ana-ana sa atong Ginoong Hesukristo. Ug tungod kay nahiusa na kita diha kang Kristo, namatay kita kauban niya, gilubong kita kauban niya, ug nabanhaw kita kauban niya. Namatay na kita gikan sa pagbulutan sa sala. Mao kini gipasabot sa bersikulo 3 hangtod sa 5. Ang old man, ang daang pagkatawo, kauban nga gilansang ni Kristo didto sa cross ug namatay. Ang daang pagkatawo wala na. Ang atong lawas, mga kaigsuunan, sa laing bahin buhi pa. Ug ang sala nga naglumlom sa atong lawas mao ang naghasol kanato kanunay, mao ang nagtintal nato kanunay, gumikan kay nahiusa baya ang atong kalag ug ang atong lawas. So kung dili kita magbantay kung unsa ang dikta sa lawas, kung ato kining paminawon ug dili nato kini pildihon, mga kaigsunan, mahulog gayud kita sa pagpakasala. Mao kini buti pasabot ni Pablo sa verse 12 sa Romans chapter 6. Busa ayaw ninyo paharia ang kasalanan sa inyong lawas, nga adunay kamatayon aron masunod ang mga kaibog niini. Tinuod bag-o na ang atong kasing-kasing. Ang atong kasing-kasing anaan na kang Kristo, gadumot na kita sa sala, pero kay ang lawas, mga kaigsuunan, gapuyo pa man kita niini. Unya ang remaining sin naa pa man gihapon sa atong lawas, mura ba og gerilya nga gasamok-samok gihapon, mao nga gubat kanunay ang kasinatian sa mga Kristohanon sa matag adlaw. Higala kung wala ikaw nakasinati nini, dili ka tinuod nga Kristohanon. Kay ang tinuod nga Kristohanon makasinati gayud og gubat, taliwala sa sala ug sa espiritu. Pero ang dili Kristohanon walay gubat, ganahan kaayo sila sa sala, ganahan kaayo silang magpakasala. Pero alang sa tinuod nga Kristohanon, nagkasumpaki ang atong mga tinguha. Sa laing bahin, aduna na kitay bag-ong kinaiyahan, bag-ong pagkatawo nga nagtinguha sa atong Ginoo. Apan sa lain pagayod nga bahin, ang atong unod nakigubat sa atong espiritu. Nagtinguha sa sala ang atong unod ug sa tanang mga kaibog ug kahidlaw niini. Now, wala nagtudlo si Pablo nga ang ato lang lawas ang nakasala unya ang atong kalag dili makasala. Mao kini gitudlo sa mga Gnostics, heresy kini, delikado kini nga pagtulunan. Wala nagtudlo si Pablo nga ang atong lawas lang ang nakasala pero ang atong kalag walay sala. Mao nga ang mga Gnostics muingon sila nga wala kuno sila'y sala. That's not true. Kung ang atong lawas nakasala ug nagbuhat kita og sala, sala gyud na nato. Ang atong lawas ug kalag parihong nakasala. Ang giingon sa 1 John chapter 1 verse 8, kung muingon kita nga wala kitay sala, giilad nato ang atong kaugalingon ug wala kanato ang kamatuoran. Bag-o ang atong kasing-kasing, pero kung dili kita magbantay,
Maminaw kita sa dikta sa unod nga gihasol sa sala, makasala gayon kita atubangan sa Ginoo. Ang atong sala dili kini bulag kanato. Kung nakasala kita diha sa atong unod, nakasala kita. Nagsupak kita sa kabubuton sa Ginoo, atong gipaminaw ang atong unod, mga kaigsunan. Mao gani ang giingon ni Pablo sa Romans chapter 6 verse 12, kinahanglan gyud nato kining hinuklugan. Busa ayaw ninyo paharia ang kasalanan sa inyong lawas nga adunay kamatayon aron masunod ang mga kaibog niini. Ang atong lawas by nature aduna may mga kailibgon, mga kaigsunan, adunay mga inclinations ug daghang mga tinguha sa atong lawas nga dili man sala. For example, ang atong tiyan kung gutumon, nagtinguha kita og pagkaon, dili man na sala. Kung ang atong lawas gikapoy, nagtinguha kita nga matulog or mopahulay, dili man kana makasasala nga tinguha. Kay si Kristo sa iyang pagkatao, anaaman pud siya niini nga mga tinguha, apan wala nakasala si Kristo. Pero kinahanglan gyud natong masabtan nga ang tinguha sa unod mao kini gigamit ni Satanas sa pagtintal sa atong Ginoong Hesukristo. For example, didto sa kamingawan gigutom si Kristo, lehitimo kadto nga tinguha, mga kaigsunan, pero gigamit kadto ni Satanas aron tintalon si Kristo. Matthew chapter 4 verse 3. Ug sa dihang ang maninintal miduol kaniya, miingon siya, kung ikaw anak sa Dios, sugua nga kining mga bato mahimong pan. So ang atong unod nga adunay sala, ang tendency abusuhan kini nga mga tinguha. For example, nagtinguha kita og pagkaon, pero ang atong unod adunay tendency nga moabusar. Magpasulabi kita og kaon bisan pa og makadaot na sa atong lawas. So ang atong unod lehitimo ang tinguha, apan ang sala nga nagpuyo sa atong unod, mutintal nato nga atong abusahan ang atong tinguha. Magpasulabi og kaon, magpasulabi og inom og soft drinks nga madaot na ang atong lawas. So, niini nga bahin sa atong Kristohanon nga pagkinabuhi, mga kaigsuunan. Ang atong lawas kinahanglan gyud nga atong bantayan. Gumikan kay mao kini dula-dulaan kanunay sa sala aron kita makasala batok sa Dios. Mao nga kinahanglan gyud natong disiplinahon ang atong lawas, pildihon nato ang atong lawas aron dili kita makasala atubangan sa Ginoo. Now hinumduman nato nga gikan sa bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 10. Gitudlo ni Pablo kanato ang importante kaayo nga doctrine, ang atong posisyon diha kang Kristo. Kinahanglang masabtan nato ang atong posisyon aron ang moresulta niini praktikal nga pagkabalaan, mga kaigsuunan. Kay mo man kini misunod dayon gikan sa doktrina nga gitudlo ni Pablo. Sa verse 11 hangtod sa verse 12, naghatag si Pablo og pamaagi aron ma-apply nato kini nga kamatuoran sa atong kinabuhi, sa atong kasinatian. Pero sa verse 1 hangtod sa verse 10, doctrinal ang gipasabot ni Pablo. Ang atong posisyon diha kang Kristo. Kinahanglan natong masabtan nga ang atong daang pagkatawo patay na. Romans chapter 6 verse 6. Nasayran nato nga ang atong kanhing pagkatawo kauban niya nga gilansang sa krus. Mupod kini gipasabot ni Pablo sa 2 Corinthians 5:17. Ang giingon dinhi, busa kung si bisan kinsang tawo anaa kang Kristo, siya bag-ong binuhat, ang mga daang butang milabay na, tanawa ang tanang mga butang nahimong bag-o. Ang kaluwasan, mga kaigsunan, ang tawag niini conversion, pagkakabig, transformation. Ang atong daang pagkatawo patay na, gilubong na, gipahiling kawas na kita gikan sa pagdumala sa sala. Kita, ang imong kasing-kasing, ang akong kasing-kasing, kung tinuod ka nga Kristohanon, nagtinguha na sa pagkabalaan ug panagsandurot ug panaglambigit kauban sa atong Ginoong Hesukristo. Matud pa ni Pablo, namatay kita kauban ni Kristo aron ang lawas sa sala mapukan. Unsa may ipasabot niini, mga kaigsunan, aron ang atong lawas nga adunay sala mapildi, ma-inactivate. Ang daan natong pagkatawo nga nahigugma kaayo sa sala, gitangtang na sa Ginoo,
Bisan pa og ang atong unod gasigi gihapon og tintal kanato nga magpakasala kay gidula-dulaan kini sa sala, pero aduna nakitay bag-ong kasing-kasing, bag-ong prinsipyo nga muyango-ungo kita kang Kristo ug muhatag kaniya og himaya pinaagi sa balaan nga pagkinabuhi. Nabanhaw na kita kauban ni Kristo. Sa wala pa kita maluwas kaniadto sa daan natong kinabuhi, mga kaigsuunan, kanunay kitang nagpakasala. Kanunay natong gituman ang dikta sa sala. Romans chapter 8 verse 5 hangtod sa verse 6. Tungod kay ang mga iya sa unod nagapatutok sa ilang hunahuna ngadto sa mga butang sa unod. Apan ang mga iya sa espiritu ngadto sa mga butang sa espiritu. Tungod kay ang panghunahuna sa unod kamatayon man, apan ang panghunahuna sa espiritu kinabuhi ug kalinaw. Romans chapter 8 verse 9 hangtod sa 10. Apan kamo wala diha sa unod, kundili anaa sa espiritu, sanglit nagpabilin diha kaninyo ang espiritu sa Dios. Apan kung si bisan kinsa walay espiritu ni Kristo, dili siya iya kaniya. Ug kung si Kristo anaa kaninyo, ang lawas patay tungod sa kasalanan, apan ang espiritu buhi tungod sa pagkamatarong. Now, gumikan kay ang gahom sa sala over us na deactivate na, dili na kita ulipon sa sala. Romans chapter 6 verse 6 and 7. Nasayran nato ang atong kanhing pagkatawo, kauban niya nga gilansang sa krus, aron ang lawas nga makasasala mawad-an og epekto, ug aron dili na kita magpaulipon pa sa kasalanan. Tungod kay ang namatay gipalingkawas na gikan sa kasalanan. So sa verse 7, naghatag si Pablo og general statement mahitungod sa tanang mga tawo. Kung ang tawo namatay, gawasno na siya gikan sa sala niining kalibutan na. Dili na siya sakop sa sala niining kalibutan na. Maingon man usab kita, mga kaigsuunan, sa dihang namatay kita kauban ni Kristo, wala na kita naulipon pa sa sala, nahiling kawas na kita. Romans chapter 6 verse 8 hangtod sa verse 10. Apan kung kita namatay na kauban ni Kristo, nagatuo kita nga mabuhi usab kauban niya. Nasayra nato nga si Kristo nga nabanhaw gikan sa mga patay, dili na mamatay pa. Ang kamatayon wala nay paghari diha kaniya. Tungod kay ang kamatayon nga gikamatian niya, iyang gikamatian diha sa kasalanan sa makausa lang. Apan ang kinabuhi nga iyang gikinabuhi, iyang gikinabuhi diha sa Dios. So, ang giingon sa verse 11, likewise, maingon man usab, samara nga si Kristo nahiling kawas na gikan sa kasalanan, kay iya mangkipas-an ang atong sala, pero ni atong nabanhaw siya, nahiling kawas na siya gikan sa sala. Kita nga nahiusa diha kang Kristo, magkinabuhi na kita nga gawas nun usab sa sala. Diha kang Adan wala kitay kagawasan, ulipon kita sa sala kaniadto. Apan diha kang Kristo, ulipon na kita sa pagkamatarong. Wala kini nagpasabot nga dili na kita makasala, matintal ta kundi ta magbantay. Pero ang buti pasabot niini, wala na kita nagapus pa gikan sa sala. Mo nga kanang mga mag-angkon nga Kristohanon kuno sila, pero lifestyle nila ang pagpakasala, ug dili gayud sila guilty sa ilang pamati. Higala, dili ka tinuod nga Kristohanon kung ikaw ka na. Ga-imagine ra ka nga Christian kunuhay ka, naluwas ka diha sa grasya or gumikan sa grasya, pero ang matang sa imong kinabuhi, disgrasya. Dili tinuod nga ikaw luwas. Kay ang tinuod nga luwas, mga kaigsuunan, adunay bag-ong kasing-kasing, adunay bag-ong kinabuhi, dili na ulipon pa sa sala, kundili ulipon na sa pagkamatarong. Tinuod ba kini sa imong kinabuhi, higala? Kung dili, dangup kang Kristo, tawag sa iya ngalan, pangayua kaniya ang tinuod gayud nga bag-ong kasing-kasing ug bag-ong kinabuhi. Kasing-kasing nga nagdumot sa sala ug kasing-kasing nga nagtinguha sa pagkabalaan, dangup kang Kristo, tuuhi ug saligi ang dugo ni Kristo nga igo na aron hugasan ang tanan nimong sala, ug tuuhi ug saligi ang pagkamatarong ni Kristo nga igo na nga igasulob kanimo aron ikaw pagaisipon nga matarong atubangan sa Ginoo.
Gamhanan ang Dios nga muluwas kanimo gikan sa pagdumala sa sala, gikan sa pagbulutan sa sala. Kung mutawag ikaw kaniya karon dayon, ang iyang saad nagaingon nga dili niya isalikway si bisan kinsa nga mudangop kaniya. Buhata kini karon dayon kay basen og ugma, ulahin na ang tanan. Amen. Alang sa duga nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.